Sa istoryang pang-public transportation gihapon nang hatag ang Cebu Provincial Government og tag 3,000 pesos nga ayuda para sa mga habal-habal drivers. Asa ka ni gipanghatag? Para sa mga detalye mo balita live gikan sa Cebu City si One News correspondent Dale Israel. Dale, bay may hapon nimo kaning gipanghatag sa mga drivers, cash ba ni siya? Ang hapon, Chiki. Tinuod ka nga malipayong adlaw kini para sa mga habal-habal drivers human makadawat sila og ayuda gikan sa Cebu Provincial Government. Cash ni siya human sa pila ka buwan nga paghuwat ipanghatag na karon sa provincial government sa Cebu ang fuel subsidy alang sa mga habal-habal drivers nga grabing naapektuhan sa padayong pagsaka sa presyo sa krudo. Karong adlaw nakadawat ang mga rehistradong habal-habal drivers sa mga lungsod sa Asturias ug Pinamungahan tag 3,000 ka pesos nga fuel subsidy gikan sa Cebu Provincial Government nga gisaad ni Cebu Governor Pamela Baricuatro. Kapin sa 2,000 ka mga drivers ang nakabenepisyo sa maong lungsod o sa mga ayuda sa duha ka mga lungsod. Gawas sa tag 3,000 ka pesos nga cash assistance sa kadawat usab ang matag benepisyaryo og napulo ka kilo o napulo ka kilong bugas isip dugang mga tabang gikan sa lalawigan. Sumala sa probinsya espesipiko gayon nga gilain kining ayuda para sa mga habal-habal drivers tungod kay wala sila maapil sa national fuel subsidy nga gihatag sa mga drivers sa PUJ ug bus. Chiki. Sa pagkakaroon ba, duha pa lang no, sakto ba ang lungsod ang nahatagan og ayuda unsaon man di ay ang mga tagalaing lugar diha sa Cebu? Chiki, una nang nahatagan ang Cordoba ug Balamban nga karon ang Asturias ug Pinamungahan nya ug man pa mga lungsod matud pa sa provincial government mas daghan pa nga mga lungsod ang sunod nga mohatagan og maong ayuda sa maabot nga mga adlaw gipasabot sa mga opisyal nga nadugay ang pagpanghatag sa tabang tungod kay gikinahanglan istrikto ang pagberipika sa mga listahan nga gisumite sa local government units masiguro lang nga makabenepisyo gayud ang mga tinuod nga habal-habal drivers. Aduna man gud Chiki mga nagpalista nga dili tinuod nga habal-habal drivers kundi mga tag-iya ra sa motorsiklo mao ang gipaberipika ug maayo sa provincial government kini ang tumong sa maong programa mao ang pagpamino sa gasto sa kalisod sa mga driver nga nagsalig sa pagpamasada sa motorsiklo aron makabuhi sa ilang mga pamilya pero wala sa karon sa pagsaka sa presyo sa krudo. Chiki. O Dale, karong simanahan, isaka man ang presyo sa lana. Next week, musaka na sad kuno ang presyo sa lana tungod anang giyera sa Middle East, no? O mga developments, naabay mga gistoryahan nga posibilidad nga naay fair hike, umutas ang plite sa mga habal-habal. Chiki, dugay ra nga naginaot ang mga drivers dinhi nga mosaka ang plitihan adto pang unang pagsaka sa presyo sa krudo pero wala kini tuguti sa LTFRB sa una. Karon nga nisaka na sa bang presyo sa krudo ato na lang gi-expect nga ibalik na po nila ang ilang hangyo nga pasakaan ang plitihan sa mga jeep o mga bus. Chiki. Daghan kayong salamat nimo bay, Dale Israel, gikan sa One News Cebu.